Pagampo kang San Peregrino alang sa nag-antos sa sakit nga cancer. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Minahal kong San Peregrino, gikinahanglan ko ang imong panabang. Dawala na'y kasiguruan ang akong kinabuhi sa pagkakaron. Kining bug-at nga sakit, nag-aghat ka na ko sa pagpangandoy sa timaan sa gugma sa Dios. Tabangi ako nga makasundog sa imong malahutayong pagtuo, sa imong pag-atubang sa kalaksot, sa cancer ug sa operasyon. Tuguti ako nga musalig sa Dios sama sa imong gibuhat sa panahon sa kabalaka. Pangandoy ko nga maayo, apan karon naghangyo ako sa Ginoo nga hatagag kusog sa pagpasan sa krus sa akong kinabuhi. Gipangita ko ang gahom sa pagsangyaw sa presensya sa Dios sa akong kinabuhi, bisan pa sa kalisdanan, kagulanan ug kahadlok nga ako karong nasinati. O mahimayaong San Peregrino, itugot nga ikaw mahimong akong lamdag ug tigpamaba alang sa gikinahanglang mga grasya gikan sa himahigugmauntang Amahan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.